ang liderato. Liko ng barugana, batit sa pag-amunga, kahait ug haniti nga sa labutan, bansay sa pag-alagad, sulugoon sa malaumong katawhan, kauswagan ang mithi sa mga damgo, mudasig sa mga pako sa hunahuna, sa tumong ug panlantaw, nga mularas sa mga maot, sa nayon ang katakos, dugang pag-uswag sa katilimban. Dili sa laod sa usa kasama, ang masalaypon anino gikan sa pungang. Iya na ang kutay sa mga tunog usa ka tulokibong sugilanon sa kinabuhi. Kakukluan o pag-amgo, kahimatngon sa kasaypanan o tulig na paglambo. Bangon Pilipinas sa bagong taming o hinagibag nga motaba sa mga kahiwian aron mo sanang pag-usab ang pahaw nga kahayag pagkaduslitan unya sa nag-aligatong pakigbiso. Bagong liderato sa kapupudan, timaan sa hingpit nga pagsalig, pagtibawas sa nahikling gimbuhato, subay sa maanindot panglarawan, aron ang pagsidlak niini musanag pa sa hingpit nga katahom, kabuton lamang ang tiunay nga kausaban, mudagsa ngadto sa kabulahanan. Himaya sa katawhan, bugti sa kadaugan, sa matag usa. Ikaw ug ako, usa ka Pilipino, usa ka kaliwat sa perlas nga nasod. Sa subanang tipik, ang pinanggang yuta, ang gawas ng Pilipinas, sa garbo, dungog o pagmahal nga atong gipakamutlaan.